Do you like shawarma? Yes. Yes, kay nindo siya flavor, nindo siya combination. Siguro kanang balance of taste nga naay gamayng sweetness and gamayng acidity. Nigkaon yan ako kay hindi ko mag-guilty kay kanang kayong kangahala healthy kay naay mga sagol na veggies. Overall, murag okay lang, sucks lang ang fascination on shawarma. You will be trying 3 shawarmas to figure out kinsa yun ang Pinaka-WOAH. So are you ready? Ready? Yes. Di kayo siya pleasing, pero di na ko i-judge. Kaya basta hindi lang. Masyag familiar. Sumura flat naman kayo. Ay, masad sa shawarma. So ka na. Sa veggies, makita nyo nga naay veggies na direct. So makaingon ka nga. Siguro, before ka mukaon pa lang, kayong kahala healthy na siya. Nganahan ko sa wrap, dili siya baga kaayo. Familiar siya taste. I think nga nakakaon na yung kuhaan niya. Pero mo parang murag meat pila ka siya no? More siya murag wakay lamas. Maihap ra siguro, pila ko mga 10 ra siguro ni Kabo. Lagay sa kilid ay wala nakaon. If ako aning i-identify karon, sure ko nga Turks ni. Lami ang meat. Pero so far is very lami. Kani siya compared sa atong usa. Kani siya kay saucy kaayo. Looks better than the first one. Kay kani visible na ang mga tomato, ang onions. Actually, okay ra ni. Close enough sa kanang the usual shawarma nga kanang akong nailhan. Mas makita na unsay suod niya. Morning ka na bitawng the usual shawarma nga magkuan jud oh. Taste yun yung mga katong different ng mga spices. Sakto na gid ang kuhan sa lamas ug sa meat. Pila ko mauni ang akong paliton after grocery. Murag kaila ko yung asahan. Daghan sa siya og sagol. Actually, I would prefer this over the other one. So far kani. Sige, for this one, Familiar ni. Grabe ka basa. Mas appealing siya kaysa sa duha nga nag-una kay Kani kay sobra ang lamas. Feel na ko. kanang makita na daan ang murag nanay glimpse kung unsa ang nasa sud pa. But sad lang siya tan-awon kay wala siya in Arab atong suwayan. Bubiyay. daghan gyud sa sauce no kay. Ma-taste na ko gamay na sourness gamay. It's something new and it's something good. Dede siya karang puno og kuan ay. Pero mas daghan di siya meat gyapon. Ang iyahang meat sad kay mas lamig. Lami siya, balag katag. Nana ko bias. Out of all the shawarmas that you have tried, which one ang Pinaka-WOAH for you? Pinaka-WOAH for me would be the second. Pinaka-WOAH nako so far kay ang third. Katong third. Ang third one ang Pinaka-WOAH. Well seasoned ang ilahang meat nga. Mo balance mo complement jud together sa sauce nila and vegetables o sa ilahang pita bread. The first shawarma that you tried is from Turks. Turks. Ka-identify ko nga Turks siya tungod sa kanang grill marks lang niya sa iyang. Second one is from Leylam. It's from Leylam. Leylam. Bitaw, the usual oh. And the last one is from Shawarma. Okay. Can I think bread o logo? Wala ko kabantay. Asa na sila napita? Kanang imong makitaan sa terminal sa Ayala kanang padung Mandawi kanang sa ubos. Mao gira kanang red o color ang ilang logo. Ang pinaka-WOAH for me is ang Shawarma Sandwich Corner. Shawarma Sandwich Corner. Ang pinaka-WOAH for me kay ang Leylam.